Hello guys, nanapod Miss Abos, nagdaog may dara. Nangagbas siya. Ito siya guys. Dahil si mama ako nangagbas. Aron malimpyo ni dare guys. Aron malimpyo ni dare guys. Dalang tinapok nga sagbot nito mama guys. Oh. Dara. Guys, dara pa. Og dara. Napadali oh. Napadali guys oh. Dali guys. Dali. Darang agi ni mama guys. Oh. Dako na kaayong agi niya. Oh, limpyo kayo dito mga kabut. Darang masagbot. Tinamnom ni mama. Oh. Dara itong tinapok ni mama guys. Ganda oh. Dito pa oh. Dito pa sa pikas. Alon, di makuha ng mga lube, mga hulog sa pikpan. Ay, pikpan. Sapa. Di ay. Pa, namali lang ko guys. Ay. Oh, dara. Dara oh. Aha. Aha. Dara pa guys. Oh. Tinapok ni mama. Dara pa. Ang sinapok ni mama. O darang pinapadapin niya. Tara sa pa guys. May tubig. Pag na mo diri guys, magdaob na pod mi diri. Paglakaw na mo guys, oh. Kanaya mong daoban, tiwasan na mo. Parang kakao guys, oh. Hello guys, ako dali. Man. Oh, sapa guys. Alon, makanaog. Alon. Makanaog ni sa mga. Anak ko dali guys.